Hi mga inday na ana sa Mrs. Snooky Anderson ng taga-Australia kunuhay pero bisdak ragi happy! So karong adlaw akong i-share sa inyo guys kung interesado mo na makahibalo kung giunsa nako pag straight ang akong buhok. So, kung interesado ka, keep on watching. So, mo din akong gamit mga inday ang Diamond Radiance VS or Vidal SASSOON. Kanan jud kay ko ani mga inday kay naana siya murag kanang sudlay na i-attach. So, ang sunod natong kinahanglan ay clip. Next is Tresemme heat defense spray. Dayon sudlay. So dili na ta maglangay-langay pa, magsugod-sugod na ta mga inday. Ako lang usang i-spray sa akong buhok kaning Tresemme heat protectant spray kay kinahanglan jud siya kung mag-straight ka sa imong buhok, make sure na magamit ka og heat protectant spray any kind daghan daan na madto lang ka sa grocery store or and then spray na sad nako sa pikas, spray lang dayon pagkahuman sudlayon tanaw ni akong anak sa mukan kaayo agoy sa tanawan ni akong anak gusto sad siya ingitira sad kayo mura ka ng mga amiga ko na nimo pero mga ingitira kay lamay kay sprayhan ng dagway gigigil ako. Char lang but it's true mga kuan mga ingitira nimo daan ang mga amiga kunuhay pero mga plastic ayo sus murag ka ng plancha o nagamit sa kong anak plastic ay unsaon na lang pero ididma na lang na sila mga ididma na lang na sila kay mga dili na sila angayan or i-clip na lang na nimo sa imong kuan sa imong ang buhok ay i-clip kay plantsaha na lang muna siya dire karon nato ni sila mga planchahon para mawala ang mga chismosa ingitira unsa pa di ana ayan unsa ni i-clip atong buhok anyway ha kay magsugod na ta atong unahon dai ni og painit imong plancha, make sure na pinaka mainit. Ako ang kuan is 235 kay akong buhok kay mura man ni og silhig lanot. So, make sure na init kay imong plancha og ganahan ko ani mga inday kay nana siya magsudlay. If you can see kana siya, it will help sa pagplansya, dali ra siya ma-straight. Okay? So, sugdi og plansya ang kanang nasa ilalom, kanang gamay na portion sa imong buhok. Og magplansya ka, make sure that it's away from your face. Kay init kay mga indoy, mapaso imong beauty, unsaon na lang. Ayaw yung taon pasuan na imong dalonggan. Hi? Dayon ka na ra, plancha na.
Hapit na jud mo human mga inday. Last na lang yun na portion sa pikas na buhok. Plancha pa more. Sige paday, plancha paday. Ana jud. Hay, hawoy biya kayo ang kamot basta magplancha. Pero kung maanad na ka mga inday, wala na, okay na, okay na. Primero lang jud hawoy kay mo ang kamot. Ayan, nahuman na jud ta og plancha-plancha mga inday after 10 years. If you can see, look at my hair. Look, it's so shiny, bouncy, and smooth. Diba? Shiny na kayo, mura na og nagpariban si inday. Plancha ra di ay ito. Nagpariban ka ba? Hindi plancha lang yan. Anyway mga inday, if you like this video, kung ganahan pa mo na mag tutorial ko og Bisaya, comment lang mo down below kay sa sunod na kong video. Ayan, nag-aura na si inday, murag filanggera kayo, murag bagwapa in tawon. Siya! Sige pa day. Pero anyway guys,